Ah. Itas kinabuhi eh. Ano yung kumpra na yung tindahan na? Huh? Itan. Uyo. Lapag pa kami. Isura yun. May natay ko galingon ng balay. Isura sa pangitag. Pisto ani pita eh. Problema na nimo. Usay bayad na to ana. Sabi taon ka eh. Sama ka. Daling wala akong perang pambayad sa utang. Ya mo na si resulta sa sikag pangutang. Kung kang gamay kong sweldo. Malamang ulang pambiling pagkain. Yung lending maniningil mamaya. Babalikan tayo kahit gabi na. Ya mo sa mong kunangawam tay kwartaan eh. Di maganap ka mautangan mo, darling. O kaya maganap kang diskarte mo. Grabe po ka eh. Grabe po ka mangutang. Ano na ano. Pili income na ako tagadlaw. Sama ka. Umalis ka na, darling. Maganap kang diskarte mo na magkapera ka ngayon. Asam ni bagligyan ako kung itlog. Usam taon ka eh. Kaya tiyak puto mo ibaligyan mo basta may pera ka pagdating mo. Sige. Putak-putak dia. Kaya mga pagi yan eh. Taon bata eh. Ito ba? Huwag kang babalik ko lang pera, ha? Nya. Ako eh. Si Bay Ali di eh. Problema dito pangita di ka ng kaabangan kay mahal ko nung yung kaabangan ko no? Ay kay baligyan ako niya usang balay na ko. Bakal gamay ra. Para masulpa po ng problema ni Mrs. Makatabang sa kuni Bay Ali. Agtuon ako. Serbeswa na itubil-tubil ni. May nagmahal pang gasolina. Itan kinabuhi ah. Muramig si Bay Tinoy na magdung rin. Sakit tuyo ang duhana eh. Pero magpaspas kang galakaw. Hakay. Magpaspas kita galakaw. Isa may mo. Gamay problema lagi man. lagi. Lalis lagi Mrs. lagi. Haka po na sa waha lagi. Ano man? Sik putak-putak niya problema na mga bayronon ba kay sapit si pangutang niya karon ako gihasol sa bayronon. Asus. Matay og panitay ng ari kay Kabay Tinoy para lang gid mahuwam kag kwarta. Wagi ko ana gisuni ako tindahan no. Mga sabong sampo pa na lang ginagbay akong na kumpra kay nakapiki po lagi tungon ni akong abangas balay. Puti na ko asing kumilang buwan. Ay di ko mahuwam bay ay. Oh, siyempre mo ba? Siyempre mo ang kuwanay. Di ba naman ka? Baliban nagdaan ba? Haka po ni mo. Di ba ingon ka nagproblema ka sa imong abangan rin nga dako kay bayran? Mao gani si kumilang buwan ako abangan eh. Pati mahala lagi taon. Kita gi pisto ka ni. Problema lagi. So pisto rin sa lugot man na diha sa ubos. Sulbad na problema no bay. Ano man? Dili ka pabangon. Mapalit kag balay. Pantog balay. Nani? Ay Jesus no. Na ako baligya. Ako na paliton. Katong gibuyan mo, Oo, katumay. Ano ba kini? Brato ra dito. Salamat. Yung pila may bigyan mo to. Ay bisag kuara naa ka day. Daw nila kog 1,000. 1,000? Oh, ay mga kuara ko to. Sa libo ra. Di on dinalian yung kinambrigaan mo. Ay problema lagi sa kusawa lagi. Salamat ah. 1,000 ra. Resibo sa bagko ba kun mong pagkisano da. Resibo swerte sa 847. Opat di. Sige bay. Sekalibo. Pas kinuha na mas misis Ang sakto ra gini. Oh, sa City. Ay mingas pag ari na ko. 9:20 naman eh. 9:20 920. O dala. Sekalibo. Salamat. Sige bay. Nya, ako nga tuon kay prepare ako daan. Salamat kay bay nya. Kinahanglan nga kanang igpuyo na ko nga wala hawa na tanan kay may ko bitaw papahawa ninyo nga. Kano sa mo kamo ato? Karon na yan sundo na ko karon. Ug mahimo tutong na nako to gawas kani bangko na ko. Mo ko daanan taron. Sige bay ako ang ando mo daan. Sige musulog to ato ko to gabi. Sige bay. Sige, kinahanglan. Si bati na ninyo ron kay ato liyan ko to. Sige bay. Sige ko. Salamat kay Tinoy. Ako salamat duha na gyud tinuod magigani. Nanako ilang bay Tinoy. Marok na dungog. Abala ka sa buhay mo. Buso. Bawian. Si bawi ungo. Si muni na yun nilagbaligyan ni Balaya. Kaway klaro ni Bay Tinoy eh. Ayo. Bay Tinoy, bay! Bay! Ako sam kang ay simpag yaw-yaw noon. Ako
Bay. Sabi, isip din mong patago na yung bungot sa ukok. Ang asawa bay ba? Haka eh, sigyaw-yaw lagi putak-putak ba lagi. Nagsambot ba yata nga? Pagkatagos kalibudawan ko ganiya, niya karon kay, ano pa man lagi na imo? Mariam ta kong tuog bungot sa ukok. Eh, ungay problema sa kwan bay, magapuyo mo juga bay. Asa man, hindi mo malaya itong isabutan. Hinay. Di mo maugot. Oh, nasa ni kailan balay Ay, day? nasa luyo eh, wala kita na eh. Dako reto. Busa may taong ka eh. Oh, silingan ta nindot on. Luyo ko bay. Nindot yung masilingan ta bay. Oh, sama ni balaya, wa man atop lagi ba ni imo bligyan ako? Di na mau bay, mabasa magana. Asa man kita? Nandot ang balay, ito na yung lagi atop ba niya. Saktor Diyos kayo po ansad. Nya imo naghinuan tanan wala na kay wala ni mga banig dito, wala ni mga gamit nimo dito, hurot ta. Katindad ako siya 5,000 ko, wala na limpyo na kayo. Ay kalibahan lang Pila may kukuha mo niya ang balaya nimo? Pila may kukuha ang biro nimo na? Bisa buta to presyo daan. Ay, 4,000 na kuwang. Ang 5,000 ang bigyan ako. Salamat. Sis ka na pa mag-ambang kong 5,000 ya karon nimo balay. Ibaligyan na kong 5,000. Ya ako mag-ambang ko ta 5,000 ang buwan. Sukod ko kayo ko. Salamat kay bay. Ari bay, ay tara bay, nara ko sa kilid bay. Tara bay, ano? Tara. Oh, may atop. Ya, sa ang bongbong. Dito kay daan. Mucho ko. Nimo mo ni. Baligyan balay na ko. Sa wala ka kasabot ay ingon ako di. Sabi taon ka. Mo ni balaya nga mo. Mo ni ako isikumil mo na ako sikumil ako mo sa libo mo daw. Hindi ko ba 200 sana? Hindi lang mapalit yung tiin. Taon guys. Ama niya balaya oy. So, masudal lagi ka. Na, Sus Ginoo ko hindi ko. Paita nimo. Ano to ko sa libo bi? okay ko di mo di ay. Dili na pwede ay mo ni balaya mo baligyan ako. Kagamay na balay man na zero. Alay, uwi ko ng lingo. Amen. Ayo.